Ako si Rihanna, ginaingon, ang batasan o kinaiya sa tao iyahagid na ugway si bisan kinsa nga makapausab niya. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Tanatanarenan, maglingkod ta dapit sa atubangan sa stage aron makakita dayon nato si Rihanna. O dalag Salome, Ngano man gud di ay magdungan ta? manigarilyo pa ko. Ay unya na lang panigarilyo, dali na. Kay nagsugod na bayag paso ang mag-graduate, oh? Salome, hindi na magwanta. Kasi garilyo ho na kayo ko. Ay, sige balik dayon ha. O lagi, Excuse me, Uy, asa ka? lingkod. Uy, doon na naglingkod ya na ni garilyo pa. Mawa, masam dito ang lingkod din eh. Ay, ambot lang. Di na nako problema. Oh, palikura lang ko kadiyot, mama. O baro ra kong maboto ang lingkod din eh. Ay, kog hasula, oy, pangitag imong kalingkuran, oy. O baro lari ko dayon, ma'am. Kung maabot na itong naglingkod, ikasapot ka? Asig balik, bogo ka? Oh, ma'am. Mama Salome, paparinan, asa ta mangaon? Sa bay, Rihanna. Abi na kog sa restaurant pa. Restaurant, yod. May natauran kag medal. Oh, ma. sakto si Mama Salome ni mo, Rihanna. Kung sa restaurant ang mga on, mahal kayo. May giandam ng pagkaon si Mama ni mo to sa ato. Nagpaluto na siya og garang pagkaon ni Masing. Okay pa. Ingon sila suwa pa ang graduation nga mag-restaurant me after sa graduation. Sa bayra di ay. Ay, mas maayo pa din sa Edsel, kanang invite pag ginaka. Sa bayra mong good bayot guid. Sa bayar man gud may bayot god, parbeda sa di. Sa bayar, may Sa kay- bayar man sa Edsel. Sa bayan naman gud mi kay mulas ginhawa ang kwarta sa akong ginikanan. Praktikal lang gud. Bitaw girl, di ba? Mingon man ka nga, basta mag-graduate ka, isaaral kasi mo mga ginikanan nga, pakal tas gawas, di ba? Ha? Nga Ta, lagi. restaurant ta? Oo, pero nausa ba ng ilang desisyon precious? Okay ra, matod pa bitaw ni Mama Salome, ngano ko nung mag-restaurant man mi nga wa man ko makadawat og medal, wa man ko matauri. Di ba? Kuan man good. Kining, sell. Unsa man, unsa imong ikasulti sell? Dili ang medal may sukdanan. Aron mag-celebrate mo sa restaurant, try na. Nya, di man ko kabuot nila bi. Ang ilang gusto man may matuman, kinsa ra gud ko. Anak ra man gud ko nila. Oy, dahil na. Angay kita kung precious mo ka ng restaurant, girl. Kay utad man mo, girl. Ha? Saan na yung dagang utad ba? Utad? Si Utad. Dato ay, halan na! Halan na! Diin man ka, oy. Nakunti sa magkalayo naman ni mo sa buhilaman, day. Dagan mo magkwarta sa inyo. Saan naman, di ka madain, kamatay ang kwarta, day, oy. Precious, uy. Ma, pa, sa akong birthday puhon ba, mangimbitar kog akong mga friends? Daghan kag friends. Daghan, Ma Salome. Sige. Timing kay may mubayad na mo ni Mama ni mo silang utang. Salamat kaayo, Ma, pa. Siguraduha lang, Rihanna, ha? Nga kanang imong mga bisita, dili mga harap. Unsay harab, Ma Salome? Dagkog kaon. Oh.
Okay ra ko, Edsel. Ang akong ipasabot ba nga, kumusta naman akong gingon mo? High school bang mata atong niya karon nag-graduate mo sa college? Okay na. Gisugot ta ka, Edsel. Thank you, Rihanna. Uy, tuwid ay ba? Next week, imbitahon ta mo ha. Ato ta sa amo mag-dinner. Unsay okasyon? Akong birthday. Wow, sa ato pa yal sip-sip day ka na mong adlaw. Friend, ha? Unsa? Yal sip-sip. Special. Special, oh. Special mo og cute. Special kaayo. Oo na siya. Timinga sa. Kamu na si Itzel. Happy kay ka, girl. Happy cute. Sa'yo mong adto ha sa amo precious ha kay magpatabang ko ni mog decorate. Okay. Okay, girl. Way problema. Kay balas tanan. Mayo! Mayo! Kinsa ron? Ambot. Bisita siguro sa itong anak. Sayo hagod. Wa pa gani mo magluto ang tanang putahe, So saya kinsa. Ma'am? Rihanna? Naa. May mo dayon, ma'am? Imbitado ka sa kong anak. Yes, of course, ma'am. BFF, good me taon. Panihapon mang okasyon. Sayo ra lagi kay ka. Ma'am, ipaanin man ko sa iyong Rihanna taon. Igawas pa sa busog pa man sad ko. Kay before ko ani din ni kaon ko daan, ma'am. Ani-ani ko sa iyo kay patabangon ko di correct ni Rihanna. Aw. Happy birthday, Rihanna. Ay, ni-kiss man ka na ako. Nasila si mama o papa na. Nga naman di ay, uya bitaw ta. Tuod di ay, akong papa, Rihanna. Ako na lang gidadin ni, kay may tuon pa man mi. Mao ba? Hi, sir. Hello. Guwapa man, ikaguya ba na? Ha? Mamili day kong batig naong pa. Joke! Happy birthday, ha, Rihanna? Ay, salamat. Ay, salamat ninyo. Dali, dayon mo. May kay ni ano mo. Dayon mo, oy. Rihanna, Ma. bakan ana na imong mga bisita. Oo, ma. Ay, sa di pa sila mo kaon, no? Pangadji una ninyo ang pagkaon. Okay, ma. Precious, ikay pangaji. I-bless ang food. Kana lang si girl. Ayaw ko pa mga girl. Lain na lang. Kaon lang ako. Edsel, ikaw lang. Mauwa ko, Rihanna. Kisa may mga G ninyo aron pag-bless sa food kay mga onata. Sige na mo, go. Ayon sa man mo, ay, mga dji ninyo. Ma. Ay, nanganhira mong mukaon. Mauy. Kami pa'y nagluto, kami pa'y inyong papangadjion. Tuweng. Sige na mga oy. Kinsa ka maonin nyo, mga kaliwat o pare, oy. Aron mahilom tao, nagyaw-yaw ng mamang Rihanna. Ansa? Ako lang mga Jay, eh. Ako lang. Mapagagnaw, maanhirag kaon. Sa dunay Amen. kaon sila, maanhirag hapon. Nga Bounty. nili mga jikan. Sige, okay na, mga una. Doon na tingali Okay nagag-plastic aron, kasudlad ng pagkaon, kay mag-take home pa. Ma. Sige na, mga uruta. Kayo man ang bounty. Alin niyo paminawa si mama ha. Sige na, mga onata. O, kaano mo? Uy, asa mo, uy. Namiya lagi mo. Uy. Mga o naman. Edsel, asa Mga naman mo? unahin noon, manglakaw na hinoon. Nga naglakaw mo, oy. Ay, miskir da lang meron yan na, oy. Ole na lang, me. Ipahurot ang kaon sa imong amam, ay. Porbida. Kakaon naman kung sa amo, God. Unsa? Kalain sa di mo masalumi, uy.
Kato'y birthday na ko nga pinaka-worst para nako. Kay ang tanan yung mga bisita, apil lang akong uyab na miya. Nauwaw ko sa gisulti ni Mama Salome. Niiskerda ang tanan, nabaho gud ang mga sudan. Mga mga kasama ang kaagi ni Rihanna. Diniling tulumanon. What's the style? Ni Iskirda style. Kini mga sungilanon gisuwat ni Cecil Danyusos Cabrera. Dalit sa RMN Drama.